sa dili pa kita magsugod, mag-ampo una ta. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Let's pray. The Guardian Angel Prayer. Angel of God, my guardian dear, to whom God's love commits me here, ever this day be at my side, to light and guard, to rule and guide. Amen. Maayong adlaw! Kumusta? Ani ana sab si Teacher Jubel. Andang na ba kang makapun kauban si Teacher? Dali! Magsugod na ta! Ang atong tungong sa pagkaon karon kay aduna kitay daghang mabuhat sa islalahan o panimalay. Unsa ganito ang atong nahisgutan kagahapon? Sakto! Mga nagkalain-laing buluhaton sa eskwelahan o panimalay. Unsa man ang atong naandang buluhaton sa eskwelahan o panimalay? Sakto! Mag-apo, manghipos, maligo, mag-ilis, mukaon o maminaw. Unsa man ang mga porma nga atong nahisgutan? Sakto! Circle, rectangle, triangle o square. Karong adlaw, ato usab kun-unon ang pwede pa natong buhaton sulod sa eskwelahan o panimalay. Sige, magsugod na ta! O karon, ato nang sugdan ang atong ikatulong buluhaton nga gitawag o makabuhat ko. Kung maokini ang atong mga gamiton. Una, mga hulagway. Mga hulagway sama sa nagdila, nagsulat, nikanta, nisayaw, o naminaw sa istorya. Ikaduha, bond paper. Ikatulo, lapis. O ikaupat, crayola. Ipakita ang mga hulagway sa buluhaton sama sa nagsayaw, nagsulat, nagkanta, nagdula, og naminaw sa istorya. Hatagi ang bata og usa ka bond paper, marker o lapis, og crayons. I-drawing sa bond paper ang imong ganahan nga buluhaton sulod sa eskwelahan o panimalay. Giyahi ang bata sa iyang pag-drawing.